Yo yo, kini nga awit para sa matag pamilya, nga nagkinabuhi nga simple pero malipayon. Reggae music, yeah. Sa na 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 na. So sa kilid sa dalan na mong gamayng panimalay, yano ra tanawon pero puno sa kinabuhi. Si tatay sa'yo pangamubiya, mangitag panginabuhi para sa pamilya. Si nanay nagatiman sa balay, nagluto og pagkaon na puno sa paghigugma. Bisan ginagmayra ang naa sa lamesa, kompleto gihapon kung magkuyog ang tanan. Dili man permi hayahayang panahon, usahay adunay kakulangon. Pero sa matag pagsulay nga mo abot, magtinabang ay hangtod makabangon. Katawa sa panimalay, mauyam mong bahandi, mas bililhon pa kaysa bulawan ug salapi. Kung magkuyog ang pamilya, mawala ang kasakit ug ang kasing-kasing mahimong malinawon. Katawa sa panimalay, musika sa among adlaw, naghatag kusog bisan kapoy na ang lawas. Sa yano nga kinabuhi nga puno sa gugma, maugyod kini ang tinuod nga kalipay. Human sa trabaho o klase sa eskwela, magtapok sa gawas samtang bugnaw ang hangin. Mag-istoryahan ay sa mga nahitabo ug magkatawa sa gagmayng butang. Walay resort nga atoan matag semana, walay mahalon nga bakasyon. Pero ang matag gabi nga magkuyog, murag piyesta sa among pagbate. Ang kalibutan sigig dagan, ang problema usahe magtapo. Pero kung adunay pamilya nga mosabot, masayon ng tanan nga hagit. Katawa sa panimalay, mauyam mong bahandi, mas bililhon pa kaysa bulawan ug salapi. Kung magkuyog ang pamilya, mawala ang kasakit ug ang kasing-kasing mahimong malinawon. Katawa sa panimalay, musika sa among adlaw, naghatag pusog bisan kapoy na ang lawas. Sa yano nga kinabuhi nga puno sa gugma, maugyod kini ang tinuod nga kalipay. Kung mangutana ka unsa ang sekreto sa kalipay, dili kini makita sa kadaghang kwarta, na kini sa panaghiusa ug gugma, sa katawa nga gikan sa sulod sa panimalay. Yo, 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 yo. Oh, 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 oh. Sa buntag nga bugnaw, mata sa kahayag, kape ni tatay, pahiyom ni nanay. Ang mga bata nang andam para sa eskwela, bisan walay daghang baon, puno sa paglaom. Ang silingan mangumusta samtang muagi, ang hangin sa baryo malinaw ang kaayo. Walay kasaba sa dagkong syudad, yano nga kinabuhi pero daghang kalipay. Usahay gamay ra ang kita, pero dako ang gugma nga madawat. Kana nga bahandi dili mapalit, bisan pila pa ka milyon ang ihatag. Lami ang kinabuhi kung magkuyog ta, bisan unsa ka simple ang atong kahimtang. Ang katawa sa pamilya mao'y musika,
Ang nagpainit sa matag, kasing-kasing lami ang kinabuhi kung adunay gugma. Nga dili mausap sa paglabay sa panahon, basta maghiusa ang matag-usa. Malampasan ang unos o kalisdanan. Pagsapit sa hapon, gikan sa eskwela, mga bata nagdula sa gawa sa balay. Si nanay nagdahi, si tatay nag-ayo sa mga gagmayng butang nga kinahanglanon. Walay aircon, walay mahalon nga gamit, pero presko ang hangin ug malinaw ng dughan. Kaya ang kalipay dili makita sa butang, kundi sa gugma nga tinuod ug walay pagpakaaroning nun. Kung adunay ulan nga moabot, magtapok sa sulod ug magistorya, mga katawa ug mga handumanan, maoy suga sa matag gabi. Lami ang kinabuhi kung magpuyog ta, bisan unsa ka simple ang atong kahimtang. Ang katawa sa pamilya, maoy musika nga nagpainit sa matag, kasing-kasing lami ang kinabuhi kung adunay gugma. Nga dili mausap sa paglabay sa panahon, basta maghiusa ang matag-usa. Malampasan ang unos o kalisdanan sa pagkatulog sa matag gabi. Pasalamat sa Ginoo ang among awit, kay saya nung apan ni malay nga puno sa gugma. Bitog yun makita ang tinuod na kalipay. Para ni sa mga pamilyang ayanura ang kinabuhi, pero dato sa gugma o panaghiusa. Nipagawas ang adlaw sa luyo sa kabukiran, nagmata ang pamilya sa tingog sa kabuntagon. Si tatay nagdala sa iyang daang bag, nangitag trabaho bisan lisod ang panahon. Si nanay nagluto o ginamo subutan, samtang ang mga bata nangandam sa eskwela. Bisan ginagmayra ang bawon matagadlaw, dako gihapon ang ilang mga damgo. Usahay kulang ang kwarta sa bulsa, usahay puno ang huna-huna sa problema. Pero kung magpuyog ang pamilya, murarag hangin nga mo labay. Pahiyom sa kabus, kusog sa kinabuhi, bisan walay daghang salapi, kay ang tinuod nga ba
Magyano ra kaayo kay kompleto mi ug naghinigugma. Sa dagat sa kinabuhi, pamilya ang atong barko. Reggae vibes, hey! Sa matag buntag nga mo subang ang adlaw, nagsugod na usab ang among panaw. Si tatay Mao ang timonero sa barko, nag-iya sa pamilya bisan nun sa kakusog ang balod. Si nanay Mao ang kahayag sa gabi, naghatag kusog kung kapoy na ang tanan ng mga anak. Nagdamgo sa kaugmaon na puno sa paglaom ug inspirasyon. Usahay kusog ang hangin sa problema, usahay taas ang balod sa kalisdanan. Pero basta magkahiusa ang tanan, dili malunod ang among panimalay. Pamilya ang barko sa akong kinabuhi, naglayag bisan unsa kakusog ang ulos. Bisan simple ra ang among kahimtang, malipayon gihapon kay nagkahiusa. Pamilya ang barko sa akong kinabuhi, mauwid ang panan sa panahon sa kagol. Dili kwarta ang sukot sa kalipay, kundi gugma nga tinuod ug walay pagkapulan. Sa hapon nga malinawon ang dagat, magtapok sa gawas sa among balay. Mag-istorya sa mga damgo ug handumanan, samtang ang hangin hinay nga mo haplos. Ang katawa sa mga bata murag musika nga nagdasig sa kakapoy ni tatay. Ang pahiyom ni nanay murag adlaw nga nagdanag sa matag kasubo. Kung adunay bagyo nga moabot, dili kami mahadlok sa dalan. Kaya nga mong kusog dili makita sa mata, nakini sa gugma sa mataghiusa. Pamilya ang barko sa akong kinabuhi, naglayag bisan unsa kakusog ang unos. Bisan simple ra ang among kahimtang, malipayon gihapon kay nagkahiusa. Pamilya ang barko sa akong kinabuhi, mauwid ang panan sa panahon sa kagol. Dili kwarta ang sukod sa kalipay, kundi gugma nga tinuod ug walay pagkapulan. Bisan asa pa kami, daton sa panahon, magpadayon ang among panahon. Kay ang barko nga gitukod sa gugma, dili gayud malunod sa kalisdanan. Oh, oh. Oh, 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 yeah. Oh, oh.
Pagmata sa buntag, adlaw ni sidlak. Ang manok mi tugtuga ug bagong adlaw mi sugot. Si nanay naganda mo pamahaw sa lamesa. Si tatay nagngisi bisan kapoy sa trabaho. Ang mga bata nagdagan sa gawas sa balay. Nagdula sa yuta walay mahalon nga dulaan. Pero sa ilang mga mata makita ang kalipay. Kay ang gugma sa pamilya dili masukod sa kwarta. Bisan ginagmay ang among kahimtang, dako gihapon ang among pasalamat. Kay kada adlaw nga makuyog mi, murag regalo nga walay kapuli. Bisan ginagmay ang among nangkon, dako kaayo ang kalipay sa kasing-kasing. Walay bahandi nga makapuli sa pamilya nga nagpahinumdom pirme. Bisan unsa pa ang pagsulay, magpupod gihapon sa usag-usa. Kayang tinuod nga kalipay sa kinabuhi, makita ra sa sulod sa panimalay. Maglingkod sa atubangan sa balay, nagtanong sa mga bata nga nagkatawa. Walay daghang problema nga gihuna-huna, kay ang gugma maoy naghatag og kusog. Usahay adunay kakulangon sa lamesa, pero walay gutom sa paglaom ug paggamuma. Kay ang matag panihapon nga magkuyog, maoy pinakaswerte nga higayon sa adlaw. Dili kinahanglan og dagkong balay, ang among nangkon, dako kaayo ang kalipay sa kasing-kasing. Walay bahandi nga makapuli sa pamilya nga nagpahinumdom pirme. Bisan unsa pa ang pagsulay, magpupod gihapon sa usag-usa. Kayang tinuod nga kalipay sa kinabuhi, makita ra sa sulod sa panimalay. Sidlak pamilya gihapon ang among puso. Sa yano nga kinabuhi nga puno sa gugma. Dito makita ang tinuod, makalipay. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Sa panimalay. Sayo sa buntag, mata sa kahayag. Nanay nagluto, baho sa sinugbang isda. Tatay nagandam para sa trabaho. Mga bata nagkatawa, lipay kaayo. Gamay rang balay, pero punog gugma. Bisan walay daghang kwarta, lig-o ng pamilya. Sa lamesa nagtapok, maguban sa kaon. Kana nga mga higayon, dili mapulihan. Walay mahalon nga sakyanan, walay mansyon nga kapuy-an. Pero ang kalipay nga gibati, mas dako pa sa bulawan. Simple ra among kinabuhi, pero malipayon matag gabi. Basta magkuyog ang
gihapon sa baryo, hangin bugnaw kaayo. Mga bata nagdula sa kalsada nga malinawon. Nanay ug tatay naglingkod sa gawas, nagtanaw sa adlaw nga hinay-hinay mo lubog. Walay gadgets nga mahalon, walay kinabuhi nga sosyal tanawon. Pero ang katawa sa matag miyembro, maoy bahandi nga dili mapalit sa kwarta. Usahay adunay kakulangon, usahay adunay kalisdanan, pero basta magtinabang ay mabuntog ang tanan. Simple ra among kinabuhi, pero malipayon matag gabi. Basta magkuyog ang pamilya, mawala ang tanang kabalaka. Simple ra among pangandoy, kalma nga adlaw tinuod nga gugma. Bisan nun sa kalisod sa panahon, magpabiling lig-on ng panag-uban. Sa matag adlaw nga mo abot, pasalamat gihapon sa Ginoo, kayang tinuod nga bahandi sa kalibutan. Pamilya nga naginigugma ay ug nagpahinumdom. Oh, oh. Oh, yeah. Oh, oh, oh. Sa among gamay panimalay, nagdinabangay matag adlaw. Si nanay nagluto sa kusina, si tatay nagtrabaho para sa pamilya. Bisan usahay kulang ang budget, walay reklamo, walay kasuko. Kay kabalumi nga ang tinuod nga bahandi, dili kwarta kundi gugma nga tinuod. Kung adunay problema nga moabot, maglingkod og mag-istorya. Walay biyaay, walay pasagdanay, kay pamilya man ang kusog sa usab-usab. Panimalay nga puno sa katawa, bisan simple ang among kinabuhi. Sa matag gabi nga magkuyog mi, murag kompleto na ang tanan. Walay dagkong butang nga gipangandoy, basta himsog ug magkahiusa. Kay ang kalipay dili mapalit, kung pamilya ang imong kuyog pirmi. Human sa trabaho ug eskwela, magtapok sa gawas sa balay, magkape ang mga ginikanan. Ang mga bata nagdula sa silingan, magtatawa hangtod gabi, walay sapayan sa kakapoy. Kayang matagutlo nga magpuyog, maoy panumduman nga walay kapuli. Dili man perpekto ang among kahimtang, usahay adunay pagsulay. Pero sa matag punos nga moagi, magkupod gihapon sa usag-usa. Panimalay nga puno
matag.